kung ang tao hatagan ni mong dagko, malipay, pero gamay ra, di gyud mahimuot. But tahi ang Ginoo, unsa may himuon nito makapahimbot sa Dios kanang didagko bang hatag? Kapag laom bisa makinaunsa pa ang dagan sa kinabuhi sa tao, ang plano sa Dios kani kanato di gyud na mausap. Di gyud na sige karon okay na kadi maglakaw sa kuha, hatag lang kag daghan okay na. Daghan kaayo yun. Nga gihatag nila ang dako nga bahin kay daghan po sila kwarta. Pero ang ilang kinabuhi sukwahi. Kung ang paghatag nimong dako kung kana wala makapahatag garbo sa imong kinabuhi, okay. Ang Dios maulaw kaayo. Niadto mga tao nga nag-angkon nga sila mga sumusunod o nag-alagad kaniya, apan wala gyud makarepresentar sa iyahang kinaiya. So, unsa magyud ang kanang intricacies? Nganong kinahanglan magyud nga kita magalakaw suod sa Dios? Nagakinahanglan ba ni makapaglaom nga magsakripisyo gyud ta usa ta kining dawaton sa Ginoo atong ihatag ang tanan aron gyud ta kahimutan sa Dios. Now, ang teksto gibasa kaniya sa tong igsuon, kang Pastor Isbon Buscato, makita niyo kapaglaom sa Mikyas o Micah 6, 7 and 8. So, unsa may gisulti dinhi nga gisulti ni Mikyas? Unsa may hinungdanon alang kanato? Of course, dunay mga butang gusto niyang ipabot sa inyo, ipabot sa kuha, so ang tanan karon, pero kani usa ka butang nga atong hisgutan, kanang katapusan sa gisgutan ni Micah nga mutukma makapaglaom sa ato ang suhito a closer walk with God. Kung imong tanaw dinhi Mikyas 6 versikulo 7 gusto ninyo dinhi, should we offer to him 1,000 rams or kanang kinahanglan ba gyud nga atong ihatag sa Ginoo kanang daghan nga mga butang o 10,000 o dagko nga butang para sa Ginoo aron ta iyang kahimutan? Kinahanglan ba gyud? Kanusa man nato makita nga ang tao nakiglakaw uban sa Dios kung ikaw suod ngadto sa Ginoo? Kana bang muhatag kag dagko? O sa biya kanang muhatag tag dagko mura mag atong ipagarpan hinunong ko kaniadto sa panahon ni Jesus? Sa diya ang mga tao nagtan-aw si Jesus pila ilang gihatag uban nila sing ipaypay ang kwarta o sa ihulog. Pero katong babae nga balo, iyang yung gihilom kay gabay kaayo, o niya mutaging tingbungol, iyang gihinahinay, pre yung sisos. So, tiyan na mo, ang pinakadakog hatag, ano yung mga tawahan na karoon katong babae nga balo, isang ano gamay raman kayo ito. Ingon si Sos, tungkol kay gihatag niya ang tanan nga naa sa iyaha. Makapaglaom dili padaghanay, apan kung ang naa si mo imo gihatag, kinasing-kasing, yung sawa na inabilin, gihatag tanan, muti pinakadako. So, ang pagutana din kanusta man ta makita nga kita naglakaw kauban sa Dios? Kana na bang daghan atong gihatag? O kana na bang gihurot nato? O say mo pagarpar ta dagko akong gihatag. Ubin kaning naghingapin nga dagayday sa lana sa ulibo. Yung pagiri, malipay ba ang Dios ani kung maghatag tag dagko? Of course, malipay ang Ginoo, pero kung ang tao hatagan, kung gamay ra, na hinunong ko makapaglaom sa usamis pa ko, nagpaabot kong sakyanan, paingos Cagayan, o niya na ay nagpakilimos nga kiang, ay yung pungkol ba, puto lang ko sa katiil, sa nabang, sir, gihatagan sa 5. Paghataw 5 sa gimo sa kiang, iyang gilabay, 5 ra. Nagtanaw ko makapaglaom, ako'y naglagot, ko kaning makilimusan nangayo, pertagag 5, iyang gilabay kay 5 ra. Natingali ko ng tao hatagan ni Mugdagko, malipay, pero gamay ra, di gyud mahimuot. But tahi ang Ginoo, ingon din ni si Mikyas, unsa may himuon nito makapahimbot sa Dios kanang dinagko bang hatag? Ingon din ato bang isakripisyo ang mga bunga sa atong taguangkan, atong mga anak, aron mabayran atong mga sala nga atong nahimo? Ato bang himuon So sa mingon ta nga, grabe din po na mahimo nga akong ihatag kong anak. Pero sa daging mong himuon na, ang pangutana din ni Mikyas, mao ba nang makapalipay niya? So makapaglaom at nung tanawon pag-ayo, kung di ka maglakaw sa Dios, muhatag man galing ka siya dili ka nang paragkuay, apan tinud-anay nga bulog sa mong kasi maura man ako mabot Ginoo, maura akong ihatag. Dili paragkuay, munang tubag din ni Mikyas. Siya po'y nangutana, siya po'y tubag. Versikulo 8, ingon sa din dili, o mga katawhan, dili na, o mga katawhan, ang Diyos nagpakita nasa inyo o sa gisulti niya. Sa ato pa, kung kita na gunahuna makapaglaom nga hinutdanay ang hatag, well, okay man na kayo. Pero mo rin kong mahatag.
Muna ang babaeng balo, morong timahatag niya, gamay kayo, pero ingon si Jesus, muto'y pinakadako. So, dili padaghanay. Dili padakuay. Ingon siya, dili na mao. Kaya ang Diyos, nagsulti na kaninyo. Matod pa niya dinhi. God has already told you what is good. O sa may maayo. Ingon siya dinhi. And this is what He requires. Mo na yung gikinahanglan. Kaning tulong ang gikinahanglan niya, tanaw na ito makapaglaom kung asa napita dinhi ang ato bang gihatagad ako kayong pagtagad. Well, of course, tanan ni pulos maayo. Tuloy ni kabutang siya. To do what is right, o sama na siya, maghiwo ka kung sa insakto, o niya, mahigugma ka nga maghatag sa kaluoy. Sa ito pa, maghimo ka insakto, o niya, manggiluyon ka, ang katapusan dinigisgutan, nga usay, dili kayo ni nato mahatag pagtagad kani, o niya, magalakaw kang mapinubsanon, uban sa imong Dios. So magkapaglaom, maglakaw kang mapinubsanon, uban sa imong Dios. Kung ang paghatag ni mong dako, kung kana wala makapahatag garbo sa imong kinabuhi, okay. Kung ikaw maghimog maayo, nga wa niyo ipagarpar, matod pa sa balang kasulatan, kung maghatag imo to, ay wala ang wala. Pero kung atong ipagarpar, nawala na ang atong paglakaw uban sa Ginoo, uban ang pagkamapinubsanon. So kung highlightan kini makapaglaom, kining katapusan nga punto nga mo'y atong gisaluhan, sulod simana, tibok simana, a closer walk with God. Ingis na dinhi, to walk humbly with your God. Now, sa tulo ka mga requirements sa gihatag sa Dios, maghimutag maayo, well and good. Mahigugma ta og magbagiluyon nga to soban, labi ni kana sa kawaladon. Na sa kalisdanan, manawsay magol kay ko. Sa tuwa din sa Pilipinas, makapaglaom mo ra magunaw na ta nga lisod man kay ko. Resultihan ta mo, ang mga tao sa Sri Lanka mas lisod ikumpara sa tuwa. Now, kung sila nag-antos, kung sila nagapasaan sa lulan, sa pinansyal, doon may katuig sa Sri Lanka, pero makita na ko ang kalahinan. Ikaw kaya ergi sa Pilipinas. Aba sa diya makapaglaom nga, gihimo nila ang tanan, pero mga oras magyuna. Ang ato lang gikinahanglan karon kanang maglakaw tang mapainubsanon uban sa Dios. Ginoo mo raman ni, matur pa sa saka pagkampo Ginoo, kung muhatag ko nimo kun uta dato pa ko maghatag ko dakong salapi. Kung unta ako magbalantay pag karniro, maghatag ko karniro sa imuha. Kung dako pa kong pasto, maghatag ko baka sa imuha. Pero pobre man ko. Kung sa may ihatag na ko akong kinabuhi nga na sa imuha. And that's the biggest offering. Muna sa Roma 12, makisunay ingon ipresenta imong lawas, ingon nga halan nga buhi. O siya magunaw na ta sa halan to, kanarigin sa lapi. No, it's not. It's not only money. Our time, our body, our services. Muna'y offering ito si Ginoo. Ang paglakaw na itong mapinubsanon diha sa Diyos, tanaw niya kung unsa ta. Sa atong pag-alagad, mapinubsanon ba ta? Now, kinsa man sa Biblia, nga atong nahinumduman, nga naglakaw uban sa Diyos. Now, di makapaglaom, daghan magkatong gisgutan, lakaw sa kong tabangan, lakaw sa kong luyo, lakaw sa kilid. Now, kining gisgutan din sa balang kasulatan, Genesis, Kapitulo 5, versikulo 24, si Enoch. Si Enoch naglakaw uban sa Dios. Now, imo tanaw din, asa man di kinabuhi ni Enoch? Unya asa man si Enoch paingon. Now, if you read the verse 24, Genesis 25, chapter 5, siya. And Enoch walked with God. Si Enoch naglakaw kauban sa Dios. O niya dinhi, og niya nang adlaw, si Enoch wa na makita, wa na makaplagi. Kay si Enoch gikuha sa Dios because God took him. Na makita ni makapaglaom, sa iyang gidugayon, nagunahon ako, pila ba edad ni Enoch nga gisakgaw siya sa Ginoo nga sa makita? Abi niya paglakaw niya makapaglaom sa Ginoo 300 years lakaw kauban sa Dios. 365 ang iyang edad. Sa ato pa 65 years old murag wa pa kitong naglakaw uban sa Dios. Aba sa diha ning hingko na sa 65 years old. Amo pila kanato ang 65 sa itong mga viewers karon. Ako 61 pa. Pero makapaglaom di naman ta mo abot pag 300 or 100 years. Sugdan na natong lakaw kauban sa Ginoo karon mintas buhi pa ta. Iyang gigugol ang iyang kinabuhi. Versikulo 24, 23-24. Mao ri po na kapitulo. Ngayon ko din ugo niya nagpuyo siya
sulod sa 365 ka mga katuigan. Og iyang gigugol, iyang kinabuhi, ang pagpakigsandurot sa iyang Diyos. Ganahan ko kaning fellowship with God ba? Nakigsandurot, nakiguban, nakigkuyog, nagalakaw sa iyang kiliran. Fellowship with God. O gunya, nawanaw siya, tungkol kay gikuha siya sa Diyos. Akong tanaw ning spending his time. Of course, daghan sa mga anak, human inok makapaglaom ning gawa si Metusela. Pila edad dito sila? 900 plus. Gikan kang inok. Nakita sa mga anak, kung giunsa nila pagtanaw ilang amahan, giunsa paglakaw siyang amahan, kuyog sa Diyos, sa kiliran si Ginoo. And so, what happened? Ang mga bata pa nisunod. Metusela. And tanan nga pulianan kung pamilya ni Enoch, they walk with God. Wa na siya makita, matur pa sa balang kasulatan, asa man siya nigadto? Well, the Bible did not tell about where Enoch went. Asa man niya to si Enoch? Basta kaya nakita lang, si Enoch naglakaw, kauban sa Diyos, o niya sa kada, wa na siya makaplagi, kaya gikuha sa si Ginoo. Ako nagunaw na makapaglaom, that God took Enoch and brought him to heaven, to His kingdom. Makapaglaom, sikrito nga kita, makaabot sa itong tinguha. Sikrito nga kita makaabot sa gingharian sa langit. Start walking with God now. O niya, ikaw, kuhaon sa Diyos. Now, dili man ka ng atong hatag nga dinagko, kanang halad sakripisyo. It's not all about when you are working or walking with God. Mura magdili na mo ay dako kayong elemento muhatag. Niya, tagata mo og ehemplo. Sa diya nga si Haring Saul, gisugo siya sa Ginoo nga tuon niya ang mga Amerikanhon, kaliwatan ni Amalek, iyang sulungon, o niya patyon tanan. Gusto niya ang tanan patyon gyud way ibilin, bisag usa. Naon sa man nga sa diha nga nakita sa mga sakop ni King Saul nga oy tambok ay mga karniro. O niya si agag pud nga hari, wa nila patya ilang gibihag. So, pagbisita ni Elijah ngadto, nadungog niya ni mga tingog sa karniro, isa unsa maron Saul nga daghang magtingog sa karniro kung nadungog na may inga sa mga baka. Isa wala man. Isa nga nung waman tumana ang gisulti sa Ginoo nga patyon tanan, way ibilin, ngano man. Isa di patay man namo tanan. Apa nakita sa mga sundalo nga ni ay mga mananap nga may ni halad sakripisyo. Mao ni among ihatag kadto sa Ginoo isip halad diha sa templo. So makapaglaom nangatarungan si Saul pero ang order sa Ginoo inahilate hutdon way ibilin. Prosige mo kikuhan to mga tambok ka mga karniro, tambok ka baka, tambok ka kanding kay ilang hunahon na ihalad sa Ginoo. May man ang paghalad dili ba? So sa diya magkapaglaom nga gipangutana siya ni Elijah, matud pa niya diri sa bersikulo 21, unang Samuel kapitulo 15, bersikulo 21. Niya dito bag ni Saul o Saul. O basin biya mo po niya itong hatag, mura bag hunahon na ito nga, mo po ni himuon ako, kinahanglan mo hatag yug ko. Pero niya magkapaglaom, ingon sa dinhi, unang Samuel kapitulo 15, bersikulo 21. Ugo niya sa din nakita sa akong mga sundalo, angon sa man, ang mga maayo nga mga karniro, mga tambok nga mga mananap. Wala nila pa siya. Apan gikuha kini, gidala, aron ilang ihalad, ngadto sa Dios, sa imong Dios, akong Dios, dito sa Gilgal. Ang tuyo, anong gidala naman ni, kay among ihalad. Sa diya magkapaglaom na dungog ni Samuel ang pangatarungan ni Saulo, versikulo 22, ingon si Samuel, apan si Samuel mitubag ngadto kang Saulo. Unsa maday ang kimutaan sa Dios? Mahimot pa rin Dios sa imong mga halad, sa imong mga sakripisyo. Mahimot pa ay sa imong mga halad sinunog. Asa may kimutan sa Ginoo? Ang imong paghalad o ang imong pagtuman sa iyang tingog? Magapaglaom mo sa imong nada ka, asa may dakog bili? Ang pagsunod sa iyang kalagdaan o kaniyang itong paghatag sa Ginoo nga dinagko kayo? So, may ko dinhi, ang pagtuman, mas labaw pa, mas maayo pa, kaysa mga halad sakripisyo. Ang pagtuman makapaglaom sa kalagdaan sa Diyos, ang paglakaw kuyog sa Ginoo, duol sa Ginoo, mas manungdanon pa sa dinagko nga hatag ngadto kaniya. Mas maayo pa kaysa mga sakripisyo. Ang pagpaminaw sa iyang tingog, mas labaw pa sa mga dagko nga mga halad. Mga tambok nga mga mananap, karniro, ug baka, ug kanding, mas maayo pa.
Muna makaingon ko makapaglaom, ang mahinungdanon atubangan sa Dios dili ang kanang paggarpan nga paghatag apan kinasingkasing nga paghatag bisan gamay o badako, well and good. Because what is important in the eyes of God, to obey is better than sacrifice. Makapaglaom, ang paglakaw kauban sa Dios muna ingon si Micah, unsa man di mahinungdanon kanang paghatag dinagko. Sa mora niya ang gikinahanglan sa tao. Matud pa si Ginoo, maghimo kag maayo, magpakita kag kaluoy, maglakaw ka mapinubsanon uban sa Dios. Magkapaglaom bisan makinaon sa pagdagan sa kinabuhi sa tao, ang plano sa Dios kani kanato di gyud na mausab. Di gyud na sige karon okay na kadi maglakaw sa kuha, hatag lang kag daghan okay na. Muna kadahan kay mga tao nga naghatag dagko, pero ang kinabuhi wala mahaom. Dahan kayo naghatagan makapaglaom, daghan kayo yun. Nga gihatag nila ang dako nga bahin, kay daghan po silang kwarta. Pero ang ilang kinabuhi, sukwahi. Ang tuyo sa Diyos pagkapaglaom, lakaw sa iyang kiliran. Kung ikaw magalakaw, kauban sa Diyos, nagyon na balang kasulatan na tagibasa kaniya, o si Enoch, o sa kaadlaw, wa na makiti, wa na makaplagi. And I believe that when Enoch walked with God, ang Diyos nagkuha kaniya, lakaw, lahos, nga to sa king harian. Muna ituyo sa Diyos, ang atong paano makapaglaom, nga unta lahos nga to sa kinabuhing walay katapusan. Kung ikaw maglakaw, kuyog sa Ginoo, ang Diyos maghatod kanimo ngadto kinabuhing walay katapusan. Muna ang tambag alang kanato. Sumala ni Pedro, ay ginmug padala sa mga tao nga mga makasasala. Ay ginmug padala sa mga tao nga mga bilyako. Ato basahon. Kana makapaglaom makita nato. Muna gusto na akong aliguno tong kaugalingon, ikaduhang Pedro 3 versikulo 18. 2 Peter 3 verse 18. Niya dinhi usa may gisulti alang kanato nining kabuntagon. Mga higala, ingon siya, kamo gisultian ng daan kaniadto pa. Nga ayaw tuguti nga usa, ayaw tuguti ninyo nga ang mga sayop sa mga katawhan magabira kanimo nga hangtod ikaw mahipandul og matumba. Now hangtod ikaw mahipandul og matumba. Magkapaglaom, ayaw tuguti nga ang makasaypanan sa mga tao mo'y magadyud-yud kanimo palayo sa Ginoo nga di na ka makasubay lakaw sa dalan niya yang gustong ipasubay kanimo hangtod ikaw ingon dinhi lose your balance. Di na ka balansi. Ang Ginoo makapaglaom mag-uol kay magtan-aw nga kita nagpaila nga kita sumusunod sa Ginoo pero ang kinabuhi layo kay sa Ginoo. Muna bitaw kanunay gyud ako nang makitaan aw di na kaay karon pero kaniadto kanang dagko nga sakyanan butangan gyud sa liog keep distance amigo. Di ka padol kay usay ang break nila di kay mo hawid masigon niya mabangga ka. Keep distance. Usay kita maglakaw sa Ginoo uban sa Ginoo pero keep distance. Muna ang atong kinabuhi nalayo po kay sa kinabuhi ni Kristo. Muna di ko malimot sa Pangulo makapaglaom sa India, isa nga kung ang mga Kristohanon unta nagkinabuhi pa sa mas kinabuhi ni Kristo, adugay na kung na Kristohanon. Pero ang mga Kristohanon, wag yun sila nagkinabuhi sa kinabuhi ni Kristo ang ilang gialagaran. Dili man ko supak sa Biblia, pero wala lang ko kauyon sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Muna ingon din si Ellen G. White makapaglaom sa Desire of Ages, page 439, ang Diyos maulaw kayo. Niya ito mga tao nga nag-angkon nga sila mga sumusunod o nag-alagad kaniya. Apan wala gyud makarepresentar sa iyahang kinaiya. Sukway kayo. Kung ang Diyos makapaglaom, may gugmaon, kumusta man ta? Kung ang Diyos makapaglaom, may nasaluon, kumusta man ta? Na yung mga kasilo na ito nga mong abot pagtagpili ka tuig, di gito kalimot. Kumusta man ta? Kung naglakaw ka, kuyog sa Ginoo, kumusta man itong kinaiya? Na iwan makapaglaom, naglakaw kuno, nag-alaga sa Diyos, pero pagkadalog yun. Muna ako nang isa kagabi, katong nangayo, kanya ako yung dako makaglawas. Actually, it's not true, it's not good. Pero marag kumidya na ako, nang luod man dahil ng lakaw. Kumusta man itong sinultian? Makarepresent magkatanga to sa atong manluluwas o sa atong Ginoo. Yes, naiuban, nag-misrepresent sa karakter, ingon na Kristohanon. Muna, nga ang atong pagkamatarong, dili man na ingon nga ugma, bago na ko. Ay, karon mag-usab ko, karon maglakaw na ko, kuyog sa Ginoo, o niya ugma, o kindadayon. No, it's not. Because walking with God is a lifetime process. Dari uban sa mulayo ka, doon na pod. O say maguna ka, ay okay na maguna kay makita ka sa Ginoo. Pero mapalayo ka, ay di na ka makita, but God knows everything. Ang sayo din is sanctification, matod pa sa Testimonies for the Church, volume 1, page 340. Sanctification is not a work of a moment.
Makapaglaom, dili ka na kay usa ka gutlo, an hour or a day. It is a continual growth. Karon sa atong panaw, nagkaduol na ta, hapit na ta mahuli. Muna nga, ang ato makapaglaom nga tinguha sa Diyos kinabuhi nato, di gina mausab, muna akong balikon din nga samtang kita, daghan sa mga rason, nagkinabuhi kita, dinis kalibutan, apan kumusta matong kinabuhi? Ang tuyo sa Diyos, di na mausab. Ang tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa iglesia as a whole. Nga kita unta, maglakaw, mapinubsanon, kuyog sa Diyos. Saan ko na nato makapaglaom? O sa magituyo sa Ginoo, o sa gusto Diyos mong kinabuhi sa kong kinabuhi. O sa makita na to, dili mao ang tuyo sa Ginoo, ang plano sa Ginoo. Ato makita, kanar po atong panglantaw. Pero ang perspective sa uban, pagtanas to ay sa nga ikaw, unta, Kristohanon, puro lahi mong kinabuhi. Na usa paabot sa Ginoo, sa iyang iglesia, sa iyang magkatawag, gitawag remnant church. O sa magyod, makapaglaom, sulay-sulayan na kita matag-adlaw. Pero kung ikaw naglakaw, kuyog sa Ginoo, ang iyang pagkamapinubsanon, ang iyang pagkamapinasiluon, murabag maapiktuhan ka, matakdan ka. Naingon din ha sa Colosas 3, versikulo 13. Colossians 3, verse 13. Niya makapaglaom, magisulti din kana kung ikaw, naglakaw kuyog sa Ginoo, murabag maapiktuhan ka, matakdan ka sa kiniya sa Diyos sa pagka mapainubsanon. Niya din ingon siya. Make an allowance for his other's fault. Hatagig allowance, luag-luaga ang imuhang kining pailob sa mga tao tungod sa ilang kinaiyaw kagawian. O ganyan din og pasaylua sila. Kadto mga tao nakasala o nakapasakit kanimo, pasaylua sila. You see, kung ikaw maglakaw, kiliran sa Dios, mupasaylo ka sa mga tao nga nakapasubo kanimo. Hinumdumi, matupad din ang Diyos nagkapasaylo kanimo, busa ikaw sabi kinahanglan, magpasaylo ngadto sa uban. O sa bagay ko niya, 14, naging din og labaw sa tanan, isulob sa imong kaugalingon ang pagkamahigugmaon. Isulob sa imong kaugalingon ang gugma nga diin mo magabugkos kanato sa hiniusa nga wa na ipagbahin-bahin. Ingon din sa English pagkapaglaom, and then binds us all together in perfect harmony. So na din ang i-expect sa Ginoo sa mga tao naglakaw kuyog niya. Makasabot ta sa kakulangon sa uban, makapasaylo ta sa mga nakapasakit kanato, makapakita ta sa gugma, bisan atong mga tao, wala may gugma kanato, kaya ang tuyo na ito makapaglaom, nga magkahiusa ta sa atong panaw, paingon sa kadaugan, paingon sa kinabuhing dayon. Kung doon naman kasing-kasing nga paglaom nga lisod ka, ayaw mo pasaylo, tinuod tao ramang gunta, o sa'y gahi ito mo pasaylo, o sa'y itong tingog, sakit kaayo. Now, dili ta mag-mind kung sige bati sa uban. Nga itong una, basta kaya akong isulti mo na siya. I don't care kung silang gibati, basta mo ako No, it's not. Imong tanawon pag-ayo, kung imong isulti, nakapasakit ba sa uban, usba, bag-uha, ayaw, isulti ang mga pulo, makapasakit. Muna, kung doon ay kasing-kasing na to, nga gahi kayo, na inyo din sa Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 36. O sa gisulti din makapaglaom. Gisulti din nga kung naman galing ang atong kinabuhi, now, ang Diyos mo bag-o ka nato, ang Diyos mo tabang ka nato, ang Diyos mo hatag ka nato, bag-ong kasing-kasing. Kumusta man yung kasing-kasing karon? Ingon din nga bilang kasulatan. 36, versikulo 26. Ako maghatag rin yung bag-ong kasing-kasing. O sa unang bagong kasing-kasinga, bagong kasing-kasing o bago nga huna-huna. Kung bago ng kasing-kasing, bagong huna-huna, isa nga, kuhaon na ko ng inyong sagot-suto ng kasing-kasing. O goon niya, kanang batuon ng kasing-kasing. O hatagan ko kamo, o kasing-kasing nga masinugtanon. Ako ni dungagan, kasing-kasing nga mahigugmaon, kasing-kasing nga pinasiloon. Akong ibutang usab kaninyo nga akong espiritu. O goon niya, tanawan ninyo pag-ayo. Nga ang tanan nga kung hatagan sa bagong kasing-kasing, sila niya magatuman sa kasuguan, nga gihatag nga na kaninyo. Magkapaglamang iglesia sa Dios, adunay kalagdaan nga sundon. Kung ikaw maglakaw kuyog sa Ginoo, adunay kalagdaan nga tong sundonon. Apan ang nindot kaayo, ang challenging kaayo, kay kung ang Ginoo adunay gisulti ang yawa sa ngaigtuan oy. Di man na tinuod. Managdahan sa mga tao sa kalibutan karon, wala gyud sila magtuman sa kalagdaan sa wala gyud magtuman sa sugo, sumala sa iyang pulong, tuon kay ang yawa sa nga dili naman kinahanglan. Kung ikaw gi pagkamatian ni Kristo, luwas ka na. No need to keep His commandments. So daghang wala magbantay sa sugo. Aba naman kapaglaw, unsa man gyud nako nga ako maglakaw kuyog kang Kristo, mamintinar nako ang akong pagkakristohanon, ang akong kinaiya,
ang lifestyle lang ko ingon nga katawhan sa Dios nagsunod naglakaw kauban kaniya. Niya makapaglaom unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8. Niya dinhi gisulti niya unsa man gyud nato? Ha? Unsa man gyud? Unang Pedro 3:8. Masig ingon dinhi ingon siya sa katapusan finally. Okay, ingon niya sa dinhi. Kinahanglan kamong tanan dili kay usara duha. Kinahanglan kamong tanan magkahiusa sa inyong una-una one mind. O sige, magbahin-bahin man ta. Unya, mubati ka sa pagbati sa uban. Higugmaon nimo ang uban. Ingon nga imong igsuon, higugmaon. Kay kita nagsunod kang Kristo, higugmaon nato ang tanan. Bisan pa kung kana wala mahigugma ka nato, o say muhatag naman tag gugma kung naapoy mahigugma, muhatag na ta kung manghatag pod, og dili, wala pod. Kung ikaw talakaw kuyog sa Dios, bisan pag wa na higugma si muha, imong higugmaon. Muna ang pinakalisod makapaglaom, higugmaon ka ninyong kaway, paingon ni Mateo, higugma inyong kaway. Kung pasilusan, makigugma sa kaway, no? Makihigugma po sa kaway, makapaglaom, gadiin, anang gabi, ang inyong kamutihan, gihurot og ibot. Inya, pag mata ninyo, wala ang gihurot og ibot, ay, mo masilingan, ibot, kakita may gabi Unsa ang pagigugma? May gugma mo sa inyong silingan sa diha nga, ang inyong balaigsoon gabi, gala, pagkapaglaom gabi, inya, ikuha kang danan, niya pagkaman, gibira-bira ang kanin na yung pagsaba, naog na yung kakain ay kawatan. O binaybitin, pag naog ni mo, nahulog ka kiwan ay hagdanan di ay. O niya, kibalo ka, imong siligan naghimo, may gugma ka kana. Pagkalisod, higugmaon ang kaway. Aban, muni hagit sa mga Kristohanon. Kung ikaw naglakaw, diha kang Kristo, dool kang Kristo, mahimo kang mahigugmaon, mahimo kang mapinasayloon. May agi ko din sa unang Pedro 3:8. Ingin sa din be tender-hearted. Kinahanglan magmalumo. O niya magbaton mo sa mapailubon nga kagawian. Mapailubon. O sa mapailob, kung nakita nimo nga dunay nang ibot sa imong kamuti, pagkamuntag wa na, kung nakita nimo hibalaan nga diin nagkawa sa imong hagdan nga gabi ang imong silingan, ego dinhi ayaw balos. Niadto naghimo og dili may simuha. Ayaw balos. Kung insultuhon ka, ayaw sila insultuha. Munang ang ako misbis patalinghog, kanunay gibadungon ako siya, kill them with kindness. Patya sila sa binuhatan nga maayo. Kill them with kindness. Dahan kay mga reels na gipang post makapaglaom nga bisan unsan nila kasuko, wag yun sila kining balusi, oy, nausab. Basta mahimuon na to, aning matawana. Instead, pay them back with a blessing. Ay, panalingan nun ta kasi Ginoo kay imong giibot akong kabutihan. Unsa niyo pagsultian ha? Ay, tabangan ka sa Ginoo kay imong gikuhang danan nahulog ko, napiang ko. Salamat kayo. Walay makahimo ana. It's very impossible. Kana kung ikaw wala maglakaw kuyog sa Dios. Pero kung ikaw maglakaw, that would be impossible. That would be possible. Nga naman, ang Dios magtabang ka nato, misa you can do nothing without me. Ang Dios magapanalangin kanimo, kung imo nang himuon, panalanginan kadto mga tawo bisag dili may pagtagad nimo. O kunya, kuhaon nimo ang imong hunahuna nga dautan ngadto kanila. Di ka mag-isip og panimalos. Apan nabatan dinhi ang kalinaw, ang binuhatan nga maayo nga makahatag og kalinaw sulod sa imuhang mga silingan. Magkapaglaom, ang tanaw sa Dios kadtong mga tawo nga diin nakakopya sa kinabuhi nga iyang gipakita samtang dinhi sa sayuta. Muna yung dinhi balang kasulatan basahan na to padayon makapaglaom bersikulo 12 yung dinhi. Og unya ang mata sa Ginoo nagatan-aw ni adtong mga katawhan nga naghimo og insakto. Kung ikaw naglakaw, naghimo insakto, kauban sa Dios, ang Dios nagtan-aw kanimo. Og unya ang iyang maigdulongog abli nga maminaw sa ilang mga pagampo. Ngano man usay nga itong pagampo dito bagon kay kita mismo ang paglaom, wala pod magatuman unsay gisulti sa Dios ngadto si mga katawhan. Makapaglaom, nining atong panahon karon. Panahon na nga makigsuod kita sa Dios. Ang Dios moayuda ka nato. Niya ay mga kinaiya sa mga katawhan nga mga salin. Taas-taas ni siya. Apan ang ilahang motivation, espirituhanon ragyod ang ilang pananaway, dili kalibutanon. Ang ilang goal makapaglaom, dili kay mga yutanong nga butang, apan espirituhanon nga butang. Ang ilang values, mga pulong na sa balang kasulatan. Ang ilang makapaglaom nga focus, dili ka ng butang sa yuta, apan butang tuwa sa taas, giandam sa Dios. Ang ilang obhito, ang ilang focus sa ilang simba, dili makapaglaom butang sa kalibutan nga makapatagbaw kanila, apan kang Kristo. Mauna ang kinabuhi sa mga salin. Karon kita kabahin sa mga salin. Mahimo unta kita nagpabilin
nga nagalakaw kauban sa Dios, dili lang kay pila ka tuig, dili ka hangtod maabot kag 60 anyos, 70 anyos, 80 anyos, apan hangtod sa katapusan, magkabiling kita nga magalakaw uban sa Dios, kay nasayod ko nga si Enoch naglakaw kauban sa Dios, gikuha sa Ginoo. Kinahanglan kita magmatinud-anon hangtod sa kang ingon na balang kasulatan, Matthew 24:13, magmatinud-anon kamo hangtod sa katapusan ug unya kamo mga luwas. Magmatinud-anon. Sa pinadayag makapaglaom kapitulo 2 bersikulo 10, magmatinud-anon kamo hangtod sa kamatayon kay kamo makadawat sa korona sa kinabuhi walay katapusan. Kung atong tanaw ng butang giandam sa Ginoo, di na gyud ta makahunaw na pag dili ko sa kalibutan na lang murag matagbaw raman ko diri. No. Kung di mo manahuna ang butang giandam sa matod ni Ellen G. White, di na ka makahunaw na pagpuyo sa kalibutan. Ang butang giandam niya mas nindot, mas bililhon, mas matahom ikumpara sa butang sa kalibutan. Muna ingon dinhi, kung ikaw gusto mo adto sa mao nga dapit, padayon paglakaw kauban sa Dios. Nagyon na balang kasulatan pinadayag kapitulo 22 bersikulo 14, bulahan kadto nagatuman sa kalagdaan sa Dios, kay sila unya adunay katungod sa pag-ambit sa kahoy sa kinabuhi. Moadto ka sa langit, makiguban ka sa Ginoo, lakaw, kuyog sa Dios, hangtod sa langit, makiguban ka sa Ginoo. Ug unya ikaw, kita, makahimo unya sa pagsulod sa gangaan sa syudad nga balaan. Pagkanindot kayo makapaglaom. Kung ikaw ako, nining kabuntagon, kay kita nagalakaw man dinhi, kauban sa Dios. Magalakaw kita, kauban niya dito sa langit. I do believe 100%. Enoch could never be found because God took him into His kingdom. Tutok lang kang Kristo kanunay. Ayag tanaw sa mga limitasyon sa uban. Ayag tanaw sa kawian sa uban. Kay makita nimo makapaglaw ang ilang mga diferensya ang pagkatawhanon. We have to look unto Jesus. Tabangan ka niya. Kung ikaw duol ka niya, sa'yo ka, gunitan ta ka. Tabangan ta ka. Kung usay kita magkapaglaw mo rin magmakabuhi, kaya di man ta kining makagunit pag-ayo tungkol sa itong pagkaluya, isa nga, ako na naigunit ni mo, aron makakuyog ka na ako. Magkapaglaw, nining kautuhon, makaingon ko, ang tambag alang ka nato, sa di pa ta magbulag-bulag. Deuteronomio kapitulo 10, versikulo 12. Ngayon din ang kasulatan, and now, Israel, what doth the Lord thy God require? O sa may di pangayo sa Ginoo kanimo karon. O yun siya, but to fear the Lord thy God, to walk in all His ways, lakaw sa tanan niyang agyanan, to love Him and to serve the Lord thy God with all your heart, with all thine soul. Makapaglaom, akong gihighlightan ni, to walk in all His ways, to love Him, to serve the Lord thy God, and what? And then, with all your heart, you have to give your heart to the Lord. Adunay kanta na ingon, be like Jesus. Tanawa si Kristo, na may sama ka niya sa iyang kagawian, sa iyang kinabuhi, sa tanan. May sama kang Kristo. Ringo din makapaglaom, ang awil alawiton is the hymnal 311. Ingon siya, earthly pleasures vainly call me, I would be like Jesus. Nothing worldly shall enthrall me, I would be like Jesus. Makapaglaom, as you walk closer to the Lord, you can be like Jesus in the way how you talk, the way how you live, the way how you react, and the way how you treat people. May the Lord bless us this noon as we continue walking for the Lord until He comes. Magabot ang makapaglaom at ito ko mga ulo. Diyos sa kamahanan, pasalamatan ikaw namo sa mga pahimangno ng among nadungog, gikan, pagsugod, din among series, A Closer Walk with God. Tabangi kami o Diyos, nga bisan pa sa mong pagkatawanon, makahimo kami paglakaw sa imong kiliran, sama kang Enoch, aron kami usab, makaambit niya naging harian, nga imong kitagana alang sa mga balaan, din kami unya, makiguban kanimo, magalakaw diha sa imong gingharian, hangtod sa walay katapusan. O Diyos, di ka malipayon kami sa kalampusan sa programa ng Gihimo Lamanigyo sa among anniversary, 10th year anniversary sa among Panimbayas Kabuntagon. Tanan nga mga kapaglaom, kahigalaan nga nagasuportar o nagasunod sa matag episode, sa matag programa, dinhilang sa among Hope Channel. Nagampo kami Diyos.
nga bisan kami dili magkita sa persona, apan kung kami magalakaw kuyog kanimo, kaming tanan magkita diya sa langit o magkauban kami din ang panag-uban nga wa nay pagbinulagay. O Dios, kining yutaa ana ang mga luha, apan ang langit nga magiandam ana ang mga hudyaka. Nining yuta ana ang kamatayon, apan sa langit ana ang kinabuhi nga walay katapusan. Tuguti, nga kaming tanan makaambit niya ng butang imong giandam kanamo, aron kami niya magmalipayon hangtod sa kangturan. Salamat o Diyos, ikaw. Makiguban kanunay kanamo, bisan sa mga kamas na laipon, o ikaw magagiya kanamo, aron kami makahimos paglakauban kanimo sa ngalan ni Ginisos. Amen.